Magatindog ang tanan, isipagtahod sa pagbasa sa balaang kasulatan. Kinutlog kini sa libro ng ipahinungod kang Moses. Exodus, Kapitulo 2, gikan sa versikulo 1 o mag-aambak kini diha sa 5 o diha sa 7. Ang pulong nagkanayon. May usa ka tawo nga kaliwat ni Levi nga nangasawa og kaliwat ra usab ni Levi. Nabuntis ang maong babaye og nanganak og batang lalaki. Sa liham nakita niya nga maayong panglawas ang bata, gitaguan niya kini sulod sa tulo ka bulan. Apan sa dihang dili na niya matago ang bata, nagkuha siyang basket nga hinimo sa tanong nga papyrus o gibulitan niya kining alkitran aron dili masudlan og tubig. Unya gisulod niya ang bata sa basket o gibutang kini sa may kasagbutan sa daplin sa suba sa Nilo. Ang igsoong babae sa bata mitindog sa unahan aron sa pagtan-aw kung unsay nahitabo sa bata. Unya niduol ang igsoong babae sa bata ngadto sa prinsesa ug nangutana, gusto ka ba nga kuhaon ko ikaw ug usa ka Hebruhanon nga babae nga mopasuso ug moatiman sa bata alang kanimo? Mitubag ang prinsesa, sige. Busa, milakaw ang igsoon sa bata o giantuan niya ang ilang inahan o gikuyugan ngadto sa prinsesa. Niingon ang prinsesa sa inahan sa bata, dan ang kining bata pasusuha o atiman na alang kanako o suhulan ko ikaw. Busa, ikuha niya ang bata o giantiman. Sa dihang nalutas na ang bata, gidala kini sa iyang inahan ngadto sa prinsesa o giisip kini sa prinsesa na iyang anak. Ginganlan sa prinsesa ang bata o Moises, kay niingon siya, gihawas ko siya sa tubig. Ang Dios nga balaan magpanalangin sa mga pulong nga ato natumog. Ang paliniyo pulang malaya aman, ang pulong sa Diyos pulutan. Ang paliniyo pulang malaya aman, ang pulong sa Diyos pulutan. Have you greeted your mom today? Inyo bang gihag ang inyong mga mama? O inyo bang giingnan na Happy Mother's Day? Mga mama, naka-receive na ba mo o greeting gikan sa inyong mga anak? Salamat sa Dios. Tungod ni ana ng paghigugma ka inyong ginapadayag. Niini nga buntag atong lakbitan ang sugilanon sa usa ka mahigugmaong inahan. Inahan nga naghatag sa iyang kinabuhi ug kusog aron nga ang plano sa Dios matuman alang sa iyang katawhan. Ang inahan ni Moses
nga ginatawag sa Binisaya si Jehoshaphat. Siya usa ka matinud-anon nga inahan. Ang iyang mga anak nahimong mga galapiton sa Dios diha sa iyahang plano alang sa ilang kinabuhi ug nasod. Sila si Miriam ang leader sa praise and worship sa mga Israelites. Si Aaron nga nahimong pari o spokesperson ni Moses. O si Moses nga maoy gisugo sa Dios aron nga makigiskorya sa paraon o ipadayag ang kabubuton sa Dios alang sa mga Hebrew hanon. Apan dili sayon ang kinabuhi ni Jehoshaphat sa panahon nga siya nagmabdos kang Moses. Sa higayon nga gimabdos si Moses, naa ang mga Israelites sa Ehipto. Tungod kay paspas nga nidaghan ang mga Israelites dito sa Ehipto, nahadlok ang paraon nga basin ma-outnumbered sila sa mga Hebrew people. Mao nga tungod sa kahadlok sa paraon, ni pakanaog siya og usa ka degree nga mao ang pagpamatay sa mga bata aging 0 to 3 years old. Mga bata nga lalaki gikinahanglan nga patyon kini aron nga dili nila mailog ang Egypt. Sa kinabuhi ni Jehoshaphat, nahadlok siya sa Ginoo. O sa dihang ipanganak niya si Moses, akong gina-imagine ang kabalaka sa usang kainahan. Himsog nga batang lalaki ang gihatag sa Dios kaniya. O nahadlok gayon ang inahan nga basin mamatay kini tungod sa sugo sa paraon. Gitaguan ang bata o gihilom kini. Apan sa niabot na sa tulo ka bulan ang bata, kusog na muhilak o lagnit nga masakpan na ang maong bata o dakpon kini o pagapatyon. Busa, nag-ampo ang usa ka inahan sa giya sa Dios kung unsay pagabuhaton. Gitudluan siya sa Dios o nihimo si Jehoshaphat o usa ka basket. Sumala pa sa atong nadungog kaganiha, gibutangan kini og alkitran. Ako sigilan din ko gasulti og alkitran because it refers to black, no? Apan wa ko kabalol sabay iyos ni ining alkitran. So gibutan dai dito aron na dili makasulod ang tubig. So na imagine na nako nga ang alkitran sa amuha nga ilunggo alog kini nga maoy ginabutang aron nga dili bitaw makasulod ang tubig. Sa karong generation murag atong waterproof na ni nga glue nga gina-paint na lang, mao na ang pagsaysay ni anang alkitran. Unya naghilak ang inahan o gisugo si Miriam ang magulang ni Moses na dad-a ang imong manghod dito sa sapa. Ang sapa ginatawag kini sa ngalan nga Nile River. Ang Nile River mudugtong kini, muagi kini sa palasyo. Kay diha ang mga prinsesa magaligo matag adlaw. So, gitiming usab sa mama ni Moses ang oras aron nga sa dihang maligo sila, muagi sa dito ang basket nga naa ang bata. Karon si Miriam, iyang ginasundan ang basket while nag-anod kini, iya pong ginasundan. Hangtod nga niabot gayon ang basket
nga naa ang mga prinsesa nagaligo kauban sa ilahang mga personal nga mga alalay. Unya pagkakita sa prinsesa na na-amaze siya o naingon siya pagkagwapo sa bata, pagkahimsog sa bata. So gikuha kini unya ningon dayon wala may tag-iya niini. Ang bata ako na kini, niingon ang prinsesa. Unya niduol dayon si Miriam ug nag-ingon, prinsesa, gusto ba nimo nga mangita kang Hebrew mother nga maoy mo atiman sa imong bata? Kay basin kung makita ni sa imong papa nga paraon, basi og patyon kini. Niingon ang prinsesa, sige, pangitain ko og mama dito nga maoy mo atiman sa bata. Swilduhan nako siya. Ingon sa prinsesa. Unya, nalipay kayo si Miriam, kaya ang babae nga iyang giingon nga maoy matiman sa bata ang iya ra gihapon nga inahan. Mao nga nagtubo si Moses nga naa ang pagtudlo sa Hebreo nga pagtuo. It's amazing and a wonderful story kung giunsa sa Dios paggamit ang usa ka inahan aron nga ang iyang purpose nga mao ang pagluwas sa iyang katawhan mahitabo. Adunay mga nindog nga pagtulunan nga makuha nato diha sa kinabuhi ni Moses o sa iyang inahan nga si Jehoshaphat. Una, makita nato ang usa ka pinastahi nga gugma sa usa ka inahan ngadto sa iyang anak. Nganong pinastahi man nga gugma mga kaigsuunan? Tungod kay sa higayon nga ang mama mo atiman sa iyang anak, kilabuhi ang nakataya niini. Walay laing makakumpara kung unsa ang pag-atiman sa mapinanggaon nga inahan. Taliwala niini nga imnon nato nga kalisod sa pag-atiman sa bata, ang mga mama mahimong multi imnon nato nag-multitask while nagapatutoy posible kung magawna-una unsay labunon, unsay iluto, ingana ang kinabuhi sa usa ka inahan. Apan ang unsay nakalindot kang Jehoshaphat nga naa kaniya ang kahadlok sa Dios, naa kaniya ang pag-ampo o pagtuo nga tungod kay ang bata na miligro man kay ipapatay sa hari, ang iyang pag-ampo matang adlaw kung halos pasiguro moingon na siya, Lord, ayaw yun pahilaka ang akong anak kay basin madunggan sa mga sundalo mamatay siya. In 3 months usab hinay pakaayo ang hilak sa bata, giatiman paggibantayan pag-ayo sa mama, wala gayon kini nanungo. Apan dili magpadayon nga ing anak lamang. Gina-imagine usab nako ang tinuod nga kasakit sa usa ka inahan ni Jehoshaphat. While nagahimo siya ang basket, nakahibalo siya nga ang ibutang dito ang iyang anak o mapalayo kaniya. Anaa lamang kaniya nga pagtuo nga bahala na lang mahilayo ang akong anak kanako basta dili lang siya mamatay. Usa ka sakit gayon nga istorya sa kinabuhi kung makita sa usa ka inahan nga mamatay ang iyang anak. Usa kini kadili maayo nga talan-awon kaniya
nga makita ang iyang anak nga ilubong. Usa kadto kasakit nga nahitabo kang iko sa bed. Tungod kay nakita niya nga napalayo kaniya ang iyang anak o nagahilak siya nga nagaampo sa Ginoo, Lord, Ginoo, luwasa ang akong anak. O usa ka butang nga angayang hinumduman nato nga mga anak, ang pinakamahal nga tubig sa kalibutan mao ang luha sa mga inahan. Sumala pa sa nagsulat niini, tungod kay ang luha sa usa ka inahan, 1% water and 99% feelings. Sa matag luha nga muagas gikan sa mata sa mga inahan, kini posible pagbati nga sa kasakit o kalipay. Mga kahiubos o kung unsa man nga mga pagbati ang anaa kaniya, mauna nga ingana ka priceless, kamahal ang luha o kung maimo pa, dili yun angay nga paluwaon ang mga inahan. Ang ikatulo nga makita nato dito based sa istorya, makita nato on how God responded on the prayer, on how He answered the prayer of a mother in order that her son be saved and be saved from the snare of death. Diha gipadayag sa Dios sa usa ka inahan kung unsa siya kapag ka magamahanan o pagka magagawog sa katanan. Kaninyo nga mga inahan, in context, ato dayon kini nga itandi sa atong panahon karon. Sa nagkadugay, naglakaw ang panahon, ang tradisyon sa atong kalibutan nagabago. Ang pag-atiman sa mga bata, posible nagabari na according sa inahan. Sa atong panahon karon, ang mga libro nagatudlo nga ang mga bata, ang pag-atiman o pag-mold kanila nagasugod kini sa inahan pa. Before conception, ginasugdan na sa pag-alaga sa inahan ang iyang posibleng anak. Unsay buot ipasabot niini? Usa ka author nag-ingon, ang healthy nga mother iyang i-prepare nga ang posibleng bata nga ihatag sa Dios kaniya mahimong healthy tungod sa pag-amping niya sa iyang kaugalingon. Ang kinabuhi sa bata wala nag-start sa conception o sa pagmabdos, but nagsugod siya sa dihang ipanganak ang usang kainahan. Unya, diha na sa nagmabdos na ang usang kainahan, ingon ni aning author, ang tanan niya nga pagbati, ang tanan niya nga kasakit, tanan ma-share niya sa bata. Mao nga usa ka amazing nga story ang akong nabasahan, dugay na kini, dili gyud nako makalimtan, that there was this an excited mom nga makita ang iyang anak, that every day she would put the cassette maman ko sa una, no, kung nakay cassette sa una sikat gyud kaayo ka, unya kay wa pa may kuryente, di battery pa gyud, so ang ginahimo sa mama magpalit yun na siya o daghang battery nga stock, unya na ay cassette tape. Ang mga younger generation ni yun ka appreciate ni ini kaya wag na sa ila unsa ng cassette tape, no? Ano magtuyok-tuyok yan, napay ka ng usay tawag anak ka ng na ay film niya nga gamay nga
Ina ko ma-imagine nga nung mutugtog sa siya. No? Niya magyugtuyok, o niya natin reverse, niya mag-record. G-record sa mama ang ginaingon, I love you, mama. So kada adlaw, ang mama, iya din ang ginabutang kasi nung iyang ipa-play, I love you, mama. I love you, mama. Hangtod nga niabot sa 9 months ug nigawas ang bata. To their amazement, pagkagawa sa bata, human siya na nahila, nagsulti ang bata, I love you, mama. Kani nagapadayag lamang nga ang inahan at duna gayo special nga pamaagi on how to take care of their children. And how much more kung ang usa ka God-fearing mother will come to accept the responsibility to mold their children to be God-fearing nga adunay respeto ngadto sa uban. Mauna nga sa karon nga panahon, if I can see a child nga muduol sa mga adult o mag-bless, nga bisan pausahay ang mga bata, di na kukuha sa iya kamot, kaya ang ulo na lang i-duol sa atong kamot, I am still happy kay sila gitudluan nga that is how we show respect to the elderly. Ikaduha, sa karon nga panahon, adunay gamay nga kalibog asto asa o kunsaon pagpadako sa bata. Naay mga mothers nga muingon sila, I will give everything para lang sa akong anak. Hangtod nga mamahimong brag ang bata. O muingon ta karon nga bisan pa og ang bata nagsugod na og pag away-away sa mama, ginapasagdaan na kay ingnon, sige lang kay bata man na wala nakasabot, time comes, naanad na ang bata, o musukol na siya kanimo na inahan, o dili na ka makasaway pa diini. Ang karaan o ingnon nato, corny nga mga pulo, nga madumog nato sa mga mama o papa na nagaingon, nga kung ang kahoy, tigulang na o baliko o imong tuliron mabalik kini kana kanunay ang ilang kinasulti sa mga younger mothers. That if possible, at young stage or age, we have to train our children sa maayo nga pagkinabuhi. So diha mga mama, mamalandong gayud. Kung ang ato bang paghigugma sa mga bata, paghigugma nga aron nga mutubo sila nga anaa ang disiplina, or paghigugma aron maadto sila sa kadaot. Si Reverend Ustoy, sa iyahang daghan nga mga wali, dili nako kini mahikaligtad ang iyahang analogy on how a mother took care of her son. Gipangga gayon niya ang iyang anak, gihatag ang tanang ikinahanglan. Apan ang bata, lahi ang nahitabo kaniya. He became a criminal. O tungod niini, nabilanggo ang maong bata. Human na sintensyahan dito sa husgado, nihilak ang mama sa pagkadungog nga ang bata, nga ang bata, nga nahimo ng ulitawo, nahimo na mature, mapreso reclusion perpetua. Sa pagkadungog sa inahan, grabe ang hilak sa mama kay dili niya makaya nga makita ang anak nga mapriso. Ang bata nihangyo sa judge o sa police o sa siya dadon sa prisuhan. Unya niingon ang maong bata, Sir, for the last time, gusto ko muduol sa akong mama.
nidumol ang bata sa iyang mama. Unya nihangyo ang maong anak sa iyang mama, "Ma, patutuya ko sa katapusan ng panahon." Tuod man gi tugot sa mama ang request sa iyang anak, o sa dihang nahitabo kini, gipaak sa anak ang tutoy sa iyang mama, o nisingkit ang mama sa kasakit, o iyang gitulak ang anak o niingon ang anak, "Kung unta gidisiplina ko nimo, gipasakitan ko nimo, dili unta ko mabilanggo karon." Gitanaw na ako nga unfair ang maong panghitabo. Tungod kay ang usa ka inahan, walay laing tuyo kung dili palipayan ang iyang anak. Apan diay, wala damha sa inahan nga maupo diay ang dunay tendency nga ang bata mahimong brat. Maspoil siya. Apan diha sa bata karon ang pagdesisyon kay naa naman siya sa husto nga Panginaron. Apan ang pagmatuto kaniya, maugayon ang nag-overwhelm sa iyang kinabuhi o sa iyang desisyon. Mauni nga at our times, we need to consider rad. Kanang patpat kanang pagbunal sa mga bata. Because that is a mark of discipline. Because our God the Father disciplines us. O ginabunalan usab kita niya, pinaagi sa mga pagsulay sa kinabuhi. Mauna nga dili ang ayan nga makonsensya ang inahan kung bunalan niya ayang anak, kay diha niya ginapakita ang disiplina o ang authority, kaya ang inahan na kahibalo o sa'y maayo o dili alam sa mga anak. Ikatulo usab nga angayan gayon nga hinuktukan sa mga anak. Mga anak, ang inyong mga inahan nagaingon, "Pasalamat ka nga wala tika gipalaglag." Unsay buot ipasabot ni ini? I wish to tell you this morning, this is how the praise, the gift, kanang ginaingon, life is a gift, ang buot ipasabot. Suliton nako kini sa makadaghan aron gayon nga masabtan natong tanan. Our life is a gift. Tungod kay regalo kini gikan sa Dios, pinaagi sa atong parents, timan-an nato kini nga ang recipient sa regalo has no right to demand kung unsa ang iyang madawat na regalo. Therefore, walay bata nga moingon o motulisok sa iyang ginikanan nga magingon, "Nga naman, ginusto ba nako nga mabuhi dinhi sa kalibutan?" Kaya dunay mga linya ang mga bata karon nga moingon, "Nga naman, kami nagbuot nga ipanganak ni kamo man." Remember that your life is a gift. Dili ni imong gusto tinuod nga mapanganak ka. Apan ginusto sa imong mama aron nga makita nimo ang kalibutan nga gihimo sa Dios. Apan ngano man nga motilisok ta kanila, anak-anak mo sa amo tapos dili mo makasuporta sa among panginahanglan. Mga kaigsuunan, sakit kaayo na ng mga pulong na isulti sa inahan. Life is a gift.
wala kita ikatungod nga motulisok sa atong mga inahan, sa atong mga ginikanan may tungod diini. Ang adaa lamang kanato nga mga anak, in honor and in respect to our parents and to our mothers, we have to thank them. Atong pasalamatan ang atong mga inahan. We should be proud of our mothers. Nga bisag asa ta maabot, we should be proud of them. Og ato gyung ipaila, she is my mom. Kay ang mga inahan are very proud of their children sa bisan unsa man ang inyong madangatan. Mauna nga makita gani nako nga bisan dinhi sa sulod sa simbahan kabalo ba mo mga bata. Kag gusto po sa inyong mama nga makita mo din higo during the review, mukanta mo during sa choir, sa message in song, mukanta mo, wala ba mo kabalong ang kalipay sa mama nga makita nga nag-aawit mo alang sa Ginoo, grabe nga kalipay. And then you have to reciprocate the love of the mothers. Though, wala sila nagaingon nga higugmaa o kalagari usap kami. But since life is a gift, ang atong mga inahan na dawat usap nila ang kinabuhi nila ng gasa, gikan sa Dios o sa ilang inahan o kamahan, hangtod sa kahangturan, ang kinabuhi ing ana dapat ang atong pagtagad. The gift of motherhood atong sa ulugon o atong ikinabuhi sa kanunay. I am thinking of my mother who is sick because I don't know any time kung unsa man ang buhaton sa Ginoo o itugon sa Ginoo, we will lose of course our mom. But deep in our hearts, we love our mother. Apan naa sa among mga kasing-kasing usab, that the Lord our God mas naigugma pa sa among inahan, busa giandam na namo ang among mga kaugaliman. Sa katapusan, ako mag-challenge ka na itong tanan. Samtang aduna pa'y higayon, aron masulti nato ang paghigugma o mabuhat ang mga butang alang sa atong mga ginikanan, ilabi na sa atong mga inahan. Do it. For tomorrow, might be too late for you to say, I love you, Mama. Thank you, Mommy. Salamat, Ma. Salamat, Nanay. Salamat, Mama. Giingon pa, you will only realize the importance of a person if he or she is gone. Do not wait nga mawala pa ang usa ka butang ug imong isulti nga importante siya ug nahigugma ka kaniya. To all our mothers, we praise God for you. Gasa kamo sa among mga kinabuhi. O dili namo ma-imagine kung unsa ang kinabuhi without our mothers. To all of you mothers, God bless you. And heavens will be yours, for you are a gift to this world.
Let us give God the glory and let us clap our hands for our mothers. Thank you, Lord, for our mothers. Amen.